Hello mga kasuginlan, kumusta? Maayong buntag sa tanan. Salamat gid sa Ginoo ning taknaa sa kabuntagon na ani usab kita mag-uban-uban alang sa atuang pagpadayon na pagtuki sa pulong sa Ginoo. Ning taknaa sa kabuntagon, ang atuang pagahisgutan mao kining kasagaran nga hinungdan nganong mabungkag ang simbahan, musiak ang simbahan o dili mulambo ang simbahan. Unsa giyoy kasagaran hinungdan nganong mahitabo kini. Now, mga kasuginlan, dili mabungkag ang simbahan tungod lang sa usa ka rason, kundili kombinasyon kini diha sa espiritual o diha sa tawhanong problema. Now, adunay 7 ka mga hinungdan ang ato ang pagahisgutan karon mga kasuginlan. Una, kakulang sa Kristohanong gugma o pagpasaylo. Juan 13:35. Tungod niini, mailhan nga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghinigugmaay. Mga kasuginlan, importante gyud ang maghinigugmaay sa usag-usa. Nganuman, tungod kay adunay daghang simbahan, mabungkag tungod sa kasuko, kasina, garbo ug ang walay pagpinasayloay sa usag-usa. Gamay nga isyo padak-on dayon. Ug mao kini ang mahimong buslot sa panaghiusa, hinungdan nga mabungkag, musiak o dili mulambo. Ang gugma maoy lig-on nga pundasyon sa simbahan. Ato gina siyang timan-an. Ikaduha, konflikto sa pastor o sa church members. Unsa man na mga conflicts. Dili klaro ang role sa pastor o sa congregation. Another thing, power struggle, politics diha sa sulod sa simbahan. Tungod kay adunay uban gusto kontrolon ang simbahan imbis nga isalig sa Espiritu Santo. Ikatulo, kakulang sa disiplina sa simbahan. Mateo 18 versikulo 15 ngadto na sa 17. Adunay mga simbahan nga ginatolerate ang sala. Walay pagtul-id kay mahadlok masakitan. Ug ang resulta, hugaw ug walay klaro nga testimony sa simbahan. Hinumdumi nga ang disiplina usa ka porma sa gugma ug dili lang sa pagpahamtang o silot o dili lang sa pagbadlong, kundili usa ka pagpakita sa panaghinigugmaay diha sa sulod sa iglesia. Ikaupat, pagkalayo sa pulong sa Dios. Ingon ang Hosea 4:6 nag-ingon, ang akong katawhan nalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Ang wali puro motivational ug walay biblical doctrine. Ang simbahan nga nagahimo lamang niini na mga motivational, mahimong activity-centered lamang sila ug dili word-centered na simbahan. Ug ang resulta, mabungkag ang espiritual nga pundasyon kay wala man ang pulong sa Dios. Na ako'y mga nahibaluan nga simbahan nga grabe ang pagtolerate sa sala. Unya ang rason nila kay dili lang daw sila husgahan kay kitang tanan makasasala. Tama ba ang maong rason? Sa tan-aw nako ug sa pagpamalandong nako, purting layua sa tinuod nga kinaiya sa usa ka Kristohanon. Ikalima, pagpangulo nga dili uyon sa Biblia. Unsay pasabot niini? Pastor nga walay integridad. Buot pasabot, walay isang salita, walay baruganan. Pastor nga ang kinabuhi wala na mao. Moral failure o abuso diha sa otoridad. Leader nga dili ehemplo ang kinabuhi ngadto sa mga members diha sa sulod sa iglesia, ngadto sa mga katawhan sa Ginoo. Timan mas importante ang karakter kaysa karisma. Kay bisan unsa pa nimo ka maayong muwali, unsa pa nimo ka lami muwali, pero kung daot ang imong karakter, walay ayo ang imong karakter, dunag yoy problema
ang ma-encounter nimo diha sa simbahan. Maglisod ka og dala sa tao diha sa pagpaduol sa Ginoo kung ang imong kinabuhi mismo dili maayong panag-ingnan. Ikaunom, kakulang sa pag-ampo og espiritual nga kinabuhi. Unsay pasabot niini? Busy kaayo sa programa. Gamay na lang ang pag-ampo og mas dako ang programa. Nahikalimot na ang simbahan iya sa Dios ug dili iya sa tao. Timan ikini, kung wala ang pag-ampo, ang Espiritu Santo dili makahimo sa pagpanguna o sa pagpangulo. Katapusan, ang pagkawalay misyon sa simbahan. Matthew 28:19-20. Ang pinakadako nga kasuguan nga mao ang pagpanglakaw ngadto sa tanang dapit sa kalibutan. Dunay daghang simbahan nagatutok lamang diha sa sulod sa kining ginatawag internal issues imbis sa pagpangwali sa pulong o sa maayong balita ug pagpangdisipulo sa mga tao. Timan gihapon kini. Kung walay misyon ang simbahan, posible gayod ang panagbingkil. Kanalang mga kasuginlan, daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta ug manghinaot ko nga padayon gihapon ninyo kini nga suportahan pinaagi sa pag-like, comment, share, and pag-follow sa ato ang gamay nga channel nga mao ang Suginlan Ko Ikaw. Dalaygon ang Dios.